Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Erning, giatagan palagi nako kutob ugma sa buntag si Rolando. Busa, paabuto na to ugma sa buntag ang hukom ni Rolando. Kung dili gid siya modawat sa akong offer nga trabaho niya, ikaw na gid ang akong piliun sunod. Sige, mama. Ayaw na yung pagkitaglain, mama. Ako na yun. Ichiro? Sir? Ikaw na, sir? Yes, sir. I am earning. Daste, ano ito wag ko ni Aaron Risk? Ha? 27? Pupustaan namin sa buwangan, sir. Erning, nangutan na siya kung nanong ni Aka. Kuan, I am here because I'm not there. Erling, Kariwa, shitaka desu. Ma'am, ay lang ko yung libak ka, ma'am. Ako lang siyang giingnan nga nangayo kag pasaylo na ko, Erning. nase? Hanawa muti inay tame. Ano ito wa? Hasta, sorry o na koto ga dikimasu. Okay, Erning. Ugma na lang pagdaog buhak din eh. Oo. Sige. Lakaw na, Erning. Ugma na lang pagdaog buhak. Okay, Chubaro. I will bring utot-utot. Arewa, nandes ka? Unsa ko no to, Erning? Utot-utot is a flower. Flower nga smell utot. That is why it is called utot-utot. Okay. Good night, sir. Ayasumi na sa. Unsam nang wasay, ma'am? Good night, kuno. Okay. Wasay, sir. The door is there. I will lusot there. Okay, bye-bye. Mau naman gini si Erning, uy. Kaiso pa nang namisita ni Natsumi. Bye! Pero ano, bye! Oh, siya naman. Malipayon mo kay ka. Tingsi mga agi ni mo. Musta naman ang imong kabuang ni mo? Ha? Kabuangod. Di mo ni kabuangod. Okay na, bye. Say okay na. Misugot na si Natsumi nga ikaw na yung himuon nga bana-bana din sa Pilipinas. Papaoy, huwag pa sa buntag na ko may bawan. Pero, klaro naman. Nakugyoy mabana-bana niya, di ba? Di ko gaganahan nga. Musikit ang mga matsumi. Depende. Bay, dipindi. Ay, ito ko tangi kagool, bay. Ay, maliban na lang ko sa tanyag naman matsumi. God, please, bay. O saban, bay. Gusto ka nga muluhod ko, araw mo sugot ka, nga, ako na lang yung mga sawa ni Ma'am Natsumi. Bay, please, na bay, please. Si Lord eh, overacting kay kay. Bay, di may himong logdoagan, bay. Uy, nahinayag na kong kalipay, ha? Excited na bay ko, bay mong bala-bala ni Ma'am. Kunya, dinigo ka madog, mapusilan ni Sir Richiro. Dili! Ikaw, believe kay yati ra. Ngun anak ka kaseryoso, ni Ma'am Natsumi Bayerning? O lagi, bay. Nakahukom na ko. Nga, ako ang siyang ilugon gikan ni Sir Ichiro. Sa? Hello, Natsumi? Unsa naman? Ngano na nawag naman sab ka? Ma, manangin na lang ko ang daan ni mo. Sa unsa, Natsumi? Nga, magminyo na ko diri sa Pilipinas, ma. Unsa? Oh, ana na lang dahil mo magpakasalog una sa Pilipinas? Mahimo pa di ay na? Nganong dili man, ma? Nga, Pilipino man nga pure ang akong pamanon. Unsa? Ma, bahala na lang ni kung magkagubot mi si Ichiro. Pero kinahanglan nga magpakasal kog usa ka pure nga Pilipino diri sa Pilipinas. Natsumi, ayaw ka nagbuhata. Tigalig mapusilan ka ni Ichiro ang nagbuhato ni mo. Wala ko'y laing nahuna-hunaan, ma. Aron buhian ko ni Ichiro. Kini na lang yun. Kinahanglan manuhol kog lalaki nga mahimo na kong bana-bana diri sa Pilipinas. Pero, kinsa man sa bag imong pamanhon diha? May giofera na ko, ma. Kinsa? Si Rolando, ang pag-uman ko ni Unsa?
Pero ikaw rin nag-ingon nga dili mo magkadugol niya ng tawhana. Unya karon siya ang himuon mong banabana? O ma, siya ang napili nako. Pero kung dili siya musugot nga akong gamiton, may lain kong napilian. Kinsa man? Ang iyang suod nga higala, si Erning. Mayroon ayaw pag-gaya si mong ha? Bahala ni bay. Kahit yung uron. Mag-asawa yung Imam Natsumi. Sama ka. Sama ka. Di ka ba kasabot sultihan, ha? Naila, pinausa ka. Kaya sugba ni mo, relax lang. Puwi na kong pilyo mag-isin eh. Nabugo naman yun ka, ha? Nabugo na yun ka. Magkabugo gina lang kong babay. Ayaw lagi pag-uwi di, ha? Basta, uwi lang kong uwi. Mga asawa yung Imam Natsumi. And that's final. No deal. Good night. Mau nang gining tawhana ba? Sabi kay akong buhaton. Ano palayo sa peligro ni Bayraning? Pero Natsumi, basid kung unsaon ka ni Ichiro anang buhato nimo. Bahala na lang ni ma. Ang ako ng abogado ang bahala na ko diri sa Pilipinas. Nabalakag yun ko ni anang buhato nimo anak. Iampo na lang ko ma. Natsumi. Amaria, Oh, ni anang imong amahan Natsumi. arewa darat. Si Natsumi. What is your kanojo ni Hanasio Sedadas? Natsumi, makigsulti nimo ang imong ama. Dad, Kenkidas ka. okay ra ko, Dad. Sabete wa anato no Kikomski no John Biga Dekedemas. Dad, mahimong mahangyo. Nandas ka. Gusto kong i-postpone ang among kasal ni Ichiro. Leno! But, utosang, wa ko'y love ni Ichiro. Kariwa I know Hanasidewa Arimasin. Naibaw ko, Dad. Dili ni bahin sa gugma. Tungod ni sa negosyo. Damatan! But, Dad, Natsumi, unsa may mong kisulti sa imong amahan? Nga nasuko man ni. ako lang siyang gihangyo mga iuswag lang unang among kasal ni Ichiro. Pero wa siya musugot. Nakaila ka na sa imong amahan, Natsumi. Huwag makausap sa iyang plano. Pwes, wa siya makausap sa akong plano, ma. Magpakasal ko og Pilipino sa Huwes diri sa Pilipinas. Natsumi. Yes. Punta na yun. Bay! Fernando! Ready na ko, bay? Maligo na ko, ha? Kinahanglan gwapo kay ako karon adlaw. Bay! Fernando! Hi, mga bay! Kalapat sa akong Pero bahala na lang ni. Dili gyud nako matun nga si Ichiro ang mahimo na kong bana. Dili gyud. Natsumi, Rolando? musugot ako sa gusto nimong mahitabo. Ako ang mamahimo nimong Pilipino nga bana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!